all systems go na alang sa pasigarbo sa Sugbo. Sa katapusang coordination meeting ni adtong Agosto 22 Lunes, may kalabutan sa pagplano ug pagpangandam, tataw ang panaghugpong sa telecommunications network alang sa maong pasundayag karong Agosto 28 Domingo. Gikahimuot pag-ayo ni Gobernador Gwen Garcia ang paghiklin sa D2, Globe ug Smart sa ilang kompetisyon tungod og alang sa ilang pinalanggang Sugbo. Gipadayag sa mga representante sa matag kumpanya ang ilang commitment alang sa kalampusan sa labing dako nga Festival of Festivals sa nasod, ang Pasigarbo sa Sugbo 2022. SIM cards that we promised bitaw nga katong naay free load. Actually, my team is already out there. Starting today, we're giving out 200 kay divide man to namo ang 10,000 SIM cards divide by 50, supposed to be 50 kabuk munisipyo. Kaso ang uban di makita nindot og signal. So ang 37 we're giving out roughly 250 SIM cards per municipality with good signal. So nag-start mig panghatag karon gi-activate at least towards napa ang sugod yun sa Pasigarbo, napay-load ang ilang mga SIM card so they can use it for voting o sa ilang live streaming. Globe, the SIMs will be given to Miss Marty either within the week, and then the coverage for katong the Wi-Fi for the Abellana is also in place already. Duha ka connections nila sa ato ang Abellana Cove. So it's already live as of last week. So it's already in place there. And then the smart tents around the oval has already been in place. As far as itong viewing party of some LGUs are concerned, we've already coordinated with some of these LGUs directly. Nasabutan sab sa Kapitolyo o sa Department of Education Central Visayas, pinanguluhan ni Direktor Salustiano Jimenez ang paghatag og ganti alang sa Clean and Green Most Disciplined Contingent. Gamiton nga basihan ang criteria nga naanda ng gamiton matag aduna athletic meet o palaro sa mga eskwelahan diin adto ibilit ang mga partisipante. Gipasabot ni Jimenez nga naglangkob gyud kini sa pagka-clean and green tungod kay sagad na nilang buhaton nga magpahimutang og mga tanom aron munindot ang ilang billeting station o ang classroom kung asa sila ipahimutang. Wala po request more na agree with tables aside from ornamental plants. Ug aron mahingpit ang pagpanghatag og ganti, aduna sab Kalabasa Award nga itunol alang ni adtong damak nga contingent. Kining desisyon na nakabot aron pagpahinumdom nga ang tanang hinuwaman lakip na ang luna nga giistaran angay nga ampingan. Ato pod awardan ang katong pinakahugawan Kalabasa. Tibuay man magdama katag utanon, maghimo sa Kalabasa Award. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.